Igsuon kining santos nga misa hatod kanino sa Paulines sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Anian na kita sa panahon sa Adbyento ug ning unang Domingo sa Adbyento ang tema mao kini ang matuod nga pagpangandam sa kaugalingon. Sa atong ebanghelyo o sa mga pagbasa karon, nag-awhag kanato sa pamalandong bahin sa atong kaugalingong pagpangandam. Ilabi na sa atong mga espirituhanong gimbuhaton o obligasyon. Isip mga disipulo ni Kristo, kita gihagit kanunay sa pagmata. Ang timailhan nga kita kanunay nagmata, mao ang atong pag-alagad sa isig katao, katilingban ug ilabi na sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Si Reverendo Padre Redemptor Maniwang, paring SVD, mao'y mangulo ning santos nga misa, inabagan sa madasigong pag-awit sa mga Paulines friends. Palihog Manindog. Sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo.
Waron kita mahimong takos sa paghala nining Santos na Misa, alamin ni unang Domingo sa Adviento, ato ang kunon tubangan sa Dios o sa usa ka nato nga kitang tanan makasasala ng inahanglan sa kaluoy o pasaylo sa Ginoo o sa kitang tanan. Nagakumbisar Ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas sa dako iyamot, sa unahuna sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa aming buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Pusa nga ngamuy ako kan Santa Maria kanunay unhen, sa kanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios na magagahom sa ngatanan pasayloon sa atong mga sala. Dadlon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugod sa mga nagtuo kanimo nga maningkamot sila pinagi sa mga mayong buhat sa pagsugot kang Kristo nga taliabot aron sa makaambit na sila sa iyang gahom. Mahimo silang takos sa pananag-iya sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, buhay ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas, Uluhan 63, tudling 16 ngadto sa 17, 19, og Uluhan 64, tudling 2 ngadto sa 8. Kay ikaw mao ang among amahan, bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan. Si Abraham ug si Jacob, ikaw kanunay maoy nagluwas kanamo. Ginoo, nganong gitugutan mo man nga mahisalaag kami gikan sa imong dalan, ug mahimong mugahi ang among mga ulo nga maoy nakapawala sa among kahadlo kanimo. Tungod sa imong mga alagad, kaluy in town ang imong katawhan. Nahisama kami sa mga tao nga wala mo harii ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubukal kun initon. Ngari og ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisang buhat nga wala namo paabuta, nanaog ka og nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad, wala pagayoy nakadungog, ni may nakakita og Dios nga sama kanimo.
Dios nga botabang ni adtong mosalig kanimo. Kahimut-an mo ang nagkinabuhig matarong ug nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an ug ang among matarong nga buhat ingon lamang sa hugawng pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ang among pagkadautan daw hangin nga mipadpad kanamo. Wala gayoy misangpit sa imong ngalan ug mibangon aron pagkupot kanimo. Kay gilingiw mo man ang imong naong ug gipasagdan mo kami tungod sa among mga sala. Apan amahan kagihapon namo o Ginoo, kami ang lapok, ikaw ang magkukulon, kaming tanan imong mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Ginoo, pabalikan kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Ginoo, pabalikan kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Umagbalantay sa Israel, pamatigikan sa himong trono diha sa kirubin padan-an. Dasiga ang imong gahom ug umari ka karon pagluwas ka namo. Ginoo, pabalikan kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. O Ginoo sa kagahuman, dumawa kami pag-usab gikan sa langit, ug tan-awa kami at na pag-ayo kining parasan ug bantay ang tanong nga imong kamot nga tuo. Ang anak sa tao nga imong gihimong makusganon. Ginoo, pabalikan kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Matabangan unta nimo ang tao sa imong tuong kamot. Pinaagi sa anak sa tao nga imong makusganon. Unya dili na kami mapahilayo kanimo. Nagay kaming bagong kinabuhi ug sampito namo ang imong ngalan. Ginoo,
Mabalikan kami kanimo, pakitaan kami sa imo naon, ug maluwas kami. Ginoo, mabalikan kami kanimo, pakitaan kami sa imo naon, ug maluwas kami. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, Uluhan 1, tudling 3 hantod sa 9. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya ngayang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo. Ang mensahe mahitungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, ug tungod ni ini nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Lig-unon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni ikaw, Ginoo. Niadtong tungura si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay ug pagtukaw kamo kay wala kamo masayod kano sa kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mupanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mogikan, hatagan niya buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon niya. Ug pahimangnuan ang gwardiya sa pultahan nga magbantay kanunay. Usa pagtukaw kamo kay wala ninyo ibalui. Kano sa ang agalon mo pauli sa hapon. Sa hapon ba
sa tungang gabi ba o sa dili pa ang kadlawon. Kung sa buntag ba, kung mukalit siya pagabot, kinahanglan nga dili kamo niya ikaplagan nga mga tulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko sa tanan, busa pagbantay kamo. Mga igsoon, kini ang mayong balita sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sermon. Mayong buntag sa tanan. Buntag. Ako si Padre Redemptor Maniwang SBD. Hapit na ko mga 50 anyos pagkaparit. Lugay ko nag-alagad sa Siargao Island, Dinagat Island, o sa Mexico City, tulo ka tuig, o sa Cuba, 12 ka tuig. O ako kasinatian sa Pasko dito, dili gayud makumparar sa atong pagsaulog sa Pasko. Masay aligre ang atong Pasko, maghinatagay og regalo. Pero dito sa Cuba kay di man sila motuo sa Ginoo. No? So wala sila Pasko. Gawa sa mga tigulang na kayo, kay mga batan-on wala kay ilag Pasko. So mao nga sa panahon sa Pasko, murag abton ko kamingaw. Hinumdum ko sa Pasko na to. Kaya kita Kristiyanos naman sa dugay ng panahon, gikan sa panahon pa ni Magellan o ni Legazpi pag-ari nila. Mao nga bulahan kita nga mga Pilipino nga nakadawat kita sa Kristohanong pagtuo gikan sa atong mga gikan sa Mexico, gikan sa Spain, gikan sa Mexico. Mao nga kita nakaila ni Kristo. Ang siya ang manunubos, ang usa ka dako nga kalamidad nga akong nauna-unaan nga nahitabo sa mga katawhan sa Israel nga kini sila mao man ang piniling katawhan sa Dios sa karaang testamento. No? Kunya so sila giluwas sa kaulipnan sa Ehipto, ngadto gidala sa nasod sa Israel nga matambok ang yuta o prosperous ang ilang kinabuhi dito. So ang ilang pagtuo mura og kutubra kang Moises kaysa pag-abot na ni Kristo. Wa nila dawata si Kristo. Ang mga katawan sa Diyos sa Israel, salikuan nila si Jesus. Kay nagapaabot sila og usa ka Mesiyas nga general nga mo lupig o mo kangker sa mga uban nga katawhan sa tibuok kalibutan na sila mahimong mao ang labing gamhanan sa pero ang nahitabo nga ang Israel atong tuig 63 gi-invade sila sa mga Romano o nahimo silang colony of Rome. Mao nga sila handom ngayon nga usa ka adlaw niya na moabot ang Mesiyas nga muluwas kanila sa ilang pagka subject o ulipon sa Roma. Mao nga nagpaabot sila niini o sa tuig 63 nagrebelde sila sa mga Romans o kunya ang Romans kay makagagaho man sila ang labing makagagaho nga nasod. Ikastigo ang Israel nga ang ilang templo sa Jerusalem nga mao'y simbolo sa ilang pagtuo gitumpag o ang mga Israelita ming layas nga to sa uban nga mga nasod. Usa to ka kastigo sa ilang pagbiya sa ilang wa na sila motuo sa Mesiyas manunubo si Jesus. Padayon sila nakaingon sila nga si Moses mao ang
manluluwas sa karaang testamento. So, ang nahitabo nga ang mga Israelita ikastigo sa Ginoo. Nahibalo man kita nga sa Second World War, ang mga Hudiyo nga 6,000 ka Hudiyo na kaya namakwit dito sa Alemanya tungod kay nirebelde man sila sa Alemanya. 6 million Jews, 6 milyones nga mga Hudiyo gipatay ni Hitler sa iyang mga gas chamber sa Germany. So dako kayong kastigo dahil ang pagsalikway sa mga kita nga mga dili man ta mga Hudiyo, pero gidawat nato nga si Jesus, nato kita misali kita nga si Jesus nga nagpakamatay sa krus, mao ang tinuod nga Mesiyas. Mao nga bulahan kita nga Pilipino nga kita nagdawat kang Jesus nga atong Redeemer, manunubos o manluluwas. Pero naay prophecy nga sa dili pa matapos ang kalibutan, ang original nga mga tawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita muilara nga katong nagpakamatay sa krus, mao di ay ang Mesiyas. So dili pinaagi sa gahom sa armas ang Mesiyas magpakita sa iyang gahom sa kalibutan, kundi sa iyang gugma nga iyang ipakita sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi hantod sa katapusan tulo sa iyang dugo aron pagluwas nito. So there is no greater love than this when someone offers his life for his friends. Mga si Jesus, kitang tanan, bulahan kita mga Pilipino kay nagtuo kita na si Jesus ang Lord, na si Jesus ang manunubos, ang ipadala sa alatong langit ng Amahan. O siya po ang kinabuhi ni Jesus, mao po'y modelo sa atong kinabuhi. Nga may gugmaon, matinahuron, makiangayon, matidaiton, ato sa tiyan. O si Jesus naging, ako man ang dalan, ang kamatuoran nga padulong sa gingharian. Mao nga siya ang modelo nato. Ang atong paglakaw nato sa kalibutan, nga ang atong kinabuhi mununot sa kinabuhi sa Ginoo. Maluloyon, kinabangon, makiangayon, makidaiton nato sa tanan. Mao kana pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo na tabangan kita na kita bika mahimong sama ni Jesus. Labing, higugmaon, caring, makidaiton, makiangayon adto sa tanan. Ang atong kinabuhi mahimong mayong balita, dili lamang ang kinabuhi ni Jesus, kundi kita na sumusunod na Jesus, mahimong buhing ebanghelyo tungod sa atong kaayo, sa atong mga manggiatagon, kinahuron, makiangayon adto sa tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Karon atong ipahayag ang atong buhing pagtuo sa mga pulong sa Dios ug sa atong Ginoo. Nagatuo ako sa Dios, samahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo kang Kristo ngayong bugtong anak atong Ginoo. Gipanangkot siya sa dalang si Espiritu Santo, ug natawag ikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilirong. Miadto siya sa mga namamatay. Sa katulong adlaw na panhaw siya. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, amahan makagahom sa tanan. Mubalik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos katolikong nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing way katapusan. Amen. Mga igsoon, giawhag kita sa pagbantay ug pagtukaw alang sa pag-abot sa pinalanggang anak sa amahan. Ipadangat nato ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan ilabi na niining panahon sa pagpangandam sa Adbyento. Busa sa matag pagampo motubag kita
Ginoo, andama kami sa pag-abot sa imong anak. Ginoo, andama kami sa pag-abot sa imong anak. Alang sa tanang nangulo sa simbahan, sa tibuok kalibutan, mapadayunon og madasigon unta nilang imantala kanunay ang kabililhon sa pag-andam sa kaugalingon alang sa pag-abot sa atong manudubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, andama kami sa pag-abot sa imong anak. Alang sa atong presidente ug sa tanang miyembro sa kabinete, maandam unta nila ang ilang kaugalingon uban sa Dios nga magiyahan og mahaom ang ilang mga plano og desisyon alang sa kalambuan sa dignidad sa tao ug kauswagan sa nasod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, andama kami sa pag-abot sa imong anak. Alang sa mga pamilya nga nagkalisod-lisod, mga anak nga giabandono sa mga ginikyanan, mga tao nga nag-antos sa kawadon o kakulang sa pagkaon, masinati unta nila ang presensya sa Dios pinaagi sa mga tao nga nagpakabana kanila diha sa material o espiritual nga bahin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, andama kami sa pag-abot sa imong anak. Alang sa tanang mga tao nga nalambigit sa kalihukan, pang-ekonomiya, sosyal o spiritual, ilabi na dinhi sa atong lugar, makabaton unta silag hiyas sa pagkamaandamon o pagkamatinud-anon diha sa pag-implementar sa mga balaod, proyekto nga makauswag sa lungsod ug sa atong JKK. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, andama kami sa pag-abot sa imong anak. Alang kanatong tanan nga nahiusan ining maong kasaulugan, maandam unta nato ang atong kaugalingon sa pagbalik sa atong Ginoo diha sa atong makanunayong pagpaminaw o pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, andama kami sa pag-abot sa imong anak. Bisan pasalamat nga gihalad ni Elsa Liego alang sa birthday sa iyang igsuon nga si Lynn May Incabo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, andama kami sa pag-abot sa imong anak. Langit Mamahan nga may gugmaon, kinasing-kasing namong ipadangat kanimo ang tanan namong panginahanglan. Dungga kay malaumon kami nga imo kining hatagan o katumanan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
sa Diyos nun maminabo. Uri, paling ug dawat ta Ginoo. King mga sa kawan o Ginoo. Nangabuhat sa among kaumahan. Mga bunga sa among katanuman. Repetasyon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagipayong adto sa Ginoo. Magapasalamat kita sa atong Ginoo. Angay ug matarong. Santos nga mahan, tunhay nga Dios magagawom sa tanan, angay nga matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga gisaad nga kaluwasan makabot na namo. Nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Busa uban sa mga angheles sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kagahungan, puno ang langit ug yuta. Sa inyong himaya, usanan sa kapintasan. Dahil ko lang nalangin sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana, sa kaligtasan. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo imong inigugmaang anak. Siya mao ang pulong pinagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan, siyang manunubos na imong gipadala kanamo, na himong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo, na himong tao gikan ni Maria nga ulay, ug tungod kanamo nagpakamatay sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagmatuod sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot o gisantos niya ang imong lungsod. Busa uban sa mga angheles sa mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pad, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon mikuha siya sa kalis,
Ni pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunhay nga testamento, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handungan. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, managpupos ka na mo. Inaagi sa iyong Lord, ang pagkamanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inom mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among Obispo o sa tanan nga mga kaparihan. Inom mi usab ang imong mga anak, among mga katigulangan, mga kaigsunan, mga kahigalaan, nga imo nang gipahalin ngadto sa laing kinabuhi. Sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta sila uban kaniya. Inom mi usab ang among mga igsoon nga nangamatay na, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos na nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa mga katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi na Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Ug karon atong awiton ang pagampo nga gitudlo kanato sa atong manunod. Luwasa, kami sa laupan.
kami kanimo Ginoo, ngayon mo ta kaming luwason sa tanan dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, may layo sa tanan kasamo, samtang ipaabot namo nga malaumon ang pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay inuman ang hinarian, ang gahong ang tibayan, ang sa kahangguran. Ginoong Jesucristo, nagaingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi ang pagsasalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusan. Ikaw nga nagapuyo, nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manag ninyo. Manausap kanimo. Ipakita ang panag-inigsunay. Peace. Peace na po. Sa Diyos, mananawag na sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, managawag na sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nanagawag na sa mga sala, sa kalibutan, patay kami sa kalinaw. Kini ang Cordero sa Diyos na wagta sa masalas kalibutan, bulahan ang giyudapit sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo. Papanipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa Kristo magamping kanato alang sa Ginoo. Amen. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon. Uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayok, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug kahari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat.
Pinagi nini kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay, itudluhan mo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paghampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghogi kami nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga mga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas. Magapasalamat unta sila kanimo. Kini ang gipangayo pinagi sa mga Ginoong Jesucristo imong anak. Buhay ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo mana kanimo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyong Dios makagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo sa atong isigataw. Salamat sa Diyos. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras o istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines o Dreambit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Ayapan lang ang Ginoo, ang among kasing-kasing, nagaulat kanimo. Umanhi ka, ug langganging imahin mo, ang mga kanasuran nagmasulubong. Ang bagyo mo ug ang pagkamalisason nagdala ka namo sa dakong kapilihan. Umanhi ka, ikaw ang among ginaluman, luwasan kami sa kadakutan. Umanhi ka, ayaw lang ang Ginoo, ang among kasing-kasing, nagdaruan kanimo. Umanhi ka, tuguran sa kaayo,